wala nang damikala. Sa piling mo, ako'y naging tunay na lalaya. Ako'y kinuha mo mula sa kadiliman, patungo sa liwanag na walang hanggan. Ako'y lumaya dahil sa iyong awa. Ang pag-ibig mo'y sapat at dakila. Iniligtas mo ako mula sa pagkalipin sa kadiliman. Dinala mo sa liwanag, patungo sa iyong kaharian. Dahil sa kanal na dugo, natubos ang aking sala. Sa iyong biyaya, bago kong buhay nagsisimula. Hallelujah, ako'y tuluyang lumaya. Sa dugo ni Kristo, ako'y pinalaya. Hallelujah, pag-ibig mo'y walang hanggan. Ang awa at biyaya mo'y magpakailanman. Iniligtas mo ako mula sa pagkalipin sa kadiliman. Dinala mo sa liwanag, patungo sa kaunan. Sunshine FM, adunay kadaugan. Sunshine FM, adunay kadaugan. 95.3 FM. 95.3. 95.3. Sa iyong biyaya, bagong buhay ay nagsisimula. Sa iyong biyaya, bagong buhay ay nagsisimula. Kapag dilim ay pumapalo at ako di sumasabi, nadarama ko ang presensya mo sa bawat saglit. Kasama kita sa bawat pagsubok, sa bawat laban. Ang lakas na taglay sa'yo lagi kong natatagpuan. Kapag ang bagyo humagupit at unos ay bumagsak, naririnig ko ang bulong mo, kasama mo ako, anak. Kailanman hindi ako matatakot at hindi mabibigo, dahil alam kong kasama ka lagi at nasa tabi ko. Ikaw ang tagumpay at aking lakas sa bawat digmaan. Sa piling mo walang takot, taas noo akong lalaban. Kapangyarihan mo'y bumabalot, pag-ibig mo'y sumasaklaw. Sa iyo, o Panginoon, ang tagumpay ko'y natatanaw. Kapag ang puso ko'y nanghihina at ang isip ay balisa, ako'y pinalalakas mo, pinatatatag ang aking kaluluwa. Kailanman hindi matatakot sa kamay ng mga kaaway, sapagkat kasama kita, Panginoon, sa lahat ng bagay. Kapag ang bagyo humagupit at unos ay bumagsak, naririnig ko ang bulong mo, kasama mo ako, anak. Kailanman hindi ako matatakot at hindi mabibigo, dahil alam kong kasama ka lagi at nasa tabi ko. Ikaw ang tagumpay at aking lakas
Sa bawat digmaan, sa piling mo walang takot. Taas noo akong lalaban, kapangyarihan mo'y bumabalot. Pag-ibig mo'y sumasaklaw, sa iyo, O Panginoon, ang tagumpay ko'y natatanaw. Sa bawat paghinga, sa bawat sandali, pag-ibig mo'y umayakap at kumakandili. Ikaw ang aking tanggulan, kalasag at paluti. Sa piling mo, Panginoon, ako'y hindi malulupit. Ikaw ang tagumpay at aking lakas. Sa bawat digmaan, sa piling mo walang takot. Taas noo akong lalaban, kapangyarihan mo'y bumabalot. Pag-ibig mo'y sumasaklaw, sa iyo, O Panginoon, ang tagumpay ko'y natatanaw. Ikaw ang tagumpay at aking lakas. Sa bawat digmaan, sa piling mo walang takot. Taas noo akong lalaban. Kapag mga bituin ay naglalaho at ang langit ay nagkukulay abo, ako'y luluhod at magdarasal sa iyo, Panginoong may kapal. Ang pag-ibig mo'y binabahagi sa lahat. Ang biyaya mo'y parang ilog na sapat. Ikaw ang hininga sa aking buhay. Sa paglingap mo, ako'y nagpupugay. Panginoon, ang pag-ibig mo'y sapat. Sa'yo ako'y laging magpapasalamat. Papuri ko'y ihahandog habang buhay. Ang bawat hininga sa'yo'y iniaalay. Sa mga adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi, si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi, kay ang Dios muhatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan na Ginoon, tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaan kasulatan. Kanang butang may katapusan. Maayong hapon sa tanan, Luzon, Visayas, and Mindanao. Ilabi na sa itong mga follower of listeners sa Saini Kay. Ini sa bukid sa barangay Santa Niño. Ini gayon sa sitio Balok. Nakasukat ang mensahe sa atong Ginoo.
Salamat sa Ginoo sa tanan karon ako sa Facebook Live Luzon, Visayas sa Mindanao. Mayong hapon kanining tanan, ilabi na sa inyo ang matapos sa kapamilya. Sa inyo ang tagsa-tagsa mga panimalay ang Ginoo mga panalangin ikso. Ari masab kita sa atong programa alang sa paghatod o manalabas ng mga mensahe pinagi sa pulo sa Ginoo, dili pinagi sa pulo sa tao. Sa ngalan sa labing halagdon nga Dios, o sa pagpampersa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong general station manager Reverend Kim Ryan Makasaol, ani usab ang inyong higala o inyong amigo sulugoon sa mensahe sa atong Ginoo, dili sulugoon sa mensahe para gikan sa tao. Inyong ubos nga higala, ubos nga magdala, magatod, mga labas ng mga mensahe nining mga dawa karon nining oras sa alas 4 kapin sa kahapon. Dalay ko ang Ginoo sa iyang pagkamaayo kanunay kanato na siya mo'y naguban, nagbantay, nagproteksyon o nag-amuma o nag-atiman kanunay sa matapusan nato mga kinabuhi. Ilabi na sa tanan nagwas karon sa Facebook Live, ang medyo ming dagan man ang atong monitor mga kaisunan. Ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am Edeline Bactol from Candicomon uban sa iyang pamilya ni Sir Harold Bactol mga kaisunan. Ang Ginoo mga panalangin kanyo tanan diya sa dapit sa area sa maong Candicomon mga Exxon Bay City, Negros Oriental. Ilabi na sa kinabuhi ni Brother Arnando Inglaterra from Samal. Wow, salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi ng padayon ta nga nagmainiton sa pagsunod sa pulong sa Ginoo o pagpaminaw ni Exxon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa akong magulang, Brother Raymond Candelario from Cavite City. Nagwaso sa atong programa karon nining atak na og dapit sa kahapon. Labi na sa kinabuhi ni Ma'am Mary Jane Kalimot Hemena. Wow, sa mga Hemena family, sa tanan nga mga Kalimot family, kumusta mamuliha diha sa Namonbon o sa uban pa nga mga area, mga Hemena family from Cebu, from Diholgan, mayong hapon kanatong tanan. Ilabi na sa inyo ang pagpahulay karon sa inyong pag-relax o mga kaisunan ini mga adlaw sa Domingo maron maigsunog pang adlaw back to normal na sabta sa atong trabaho. Hinungdan ang inyong ubos nga lagad ato orang gyud nga gi-take over ang oras ug panahon karon tungod kay every Monday musayog kog lakaw pa ingon sa trabaho. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino from Davao City. Wow. Salamat sa matakusay, labi na sa atong mga follower listeners sa Sign FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio sets. Gikan diha sa Kasagangkal sa mga Arias family, sa mga Villagantol family, sa pamilya ni Pastor Arnolfo Villagantol. By next Sunday mga kaisunan ato na sa Tama Destino sa Itza 20 City sa bulan bulan sa Abril 2025. Noon kaya ginugubos nga lagad kanunay lang gining nagtuyok-tuyok nining mao nga area di tagi pahilo na o gipialan sa Ginoo sa mga kasimbahanan nga andam usab magpagamit sa bulaton sa atong Ginoo. Ang Dios mga kaigsunan andam sa mogamit sa tao. Di atong ready if ever kung ikaw magpagamit usab nini. Ilabi na sa atong mga kaigsunan diya sa kagwe sa mga Elhig family, Brother Mario Elhig o sa tanan tong mga kaigsunan dinhi sa Balog. Ang Ginoo kanunay nagauban o nagbantay naghatag kalig-on kadasig diha sa pagtuman o pagbuhat o pagkinabuhi sumala sa mensahe sa Ginoo. Nagkanunay itong nadunggan pinaagi sa balang kasulatan. Mao nga ikaw ug ako kanunay natong pamalandungan kung unsa ko'y katuyuan sa Dios nganong ikaw ug ako maminaw man sa mensahe sa atong Ginoo. Pag upalamang tanga nauli maigsuon tungod sa nako nga celebration sa ato ang kaigsunan dinhi sa area sa Punglo, sa sitio Punglo mga kaigsunan, tulog ka mga okasyon nga ilang gi-celebrate ni ining adlaw uban sa panagsimba. Una nga before ang mensahe adunay gipaabot nga mga mensahe alang usab sa activities. Ang matud pa mga kaigsunan dunay dako ka okasyon alang sa gitawag ko pasalamat sa kalampusan, pasalamat sa adlaw nga natawhan. Gidungan nila karon maigsuon onya blessing usab sa panimalay.
nga gipiyal sa Ginoo kanila. Atong hinumduman mga eksyon, tanang okasyon dapat ikaw ug ako mahibalo kung unsay ligtunganay nganong ikaw ug ako angayang mo pasalamat sa atong Ginoo. Nagpasalamat ng magani si Jesus nga pinadala sa amahan nga mao ang Dios. How much more ikaw ug ako dili ba makahimo sa pagpasalamat sa Ginoo? Magkapasalamat ba lamang ta kung nindot atong sinina, nindot ang atong kinabo, nindot ang atong trabaho, nindot ang atong negosyo, apan sa panahon nga naa kas kalisod, dili ta kapasalamat. Hinumdumi si Jesus, nagpasalamat siya sa amahan sa panahon nga sila sa tuas lubnganan. Ato pang nasabtan ang balang kasulatan, niining adlaw maoy pagpakabanhaw ni Jesus gikan sa lubnganan. Ikinahanglan igsuon atong mahibal-an ang lintunganay ug tinud-anay nga unod diha sa balang kasulatan kung unsay angay natong buhaton aron malipay nato ang Ginoo. Dili lamang sa mga alagad sa Dios, dili lamang ni pastora, dili lamang ni pastor, dili lamang sa mga ebanghelista, dili lamang sa mga apostol, dili lamang sa mga magwawali, kundi pwede ikaw ug ako diha sa atubangan sa Ginoo, pwede nga ang Ginoo mo panalangin kanimo. Ang importante makasabot ang tao sa tanan nga okasyon, sa tanang kahintang dinis kalibutan nga ikaw o ako angayan o takos mo pasalamat nga Ginoo. Pag-ampot ang Hesus. Labing gamahanan og mahigugmaon ka nga Dios Ama. Salamat o Dios sa imong pagtiguman kanamo. Salamat o Dios sa imong presensya. Salamat o Dios sa imong pagtipik ug pag-abig sa among mga kinabuhi. Ining mga adlaw o Dios, ining mga tagna, ining mga orasaha o Dios, amo unasam nga gipasulbong ang pagpasalamat nga kanimo sa mga sitwasyon o panahon nga imong gipiyal kanamo labaw sa tanan sa among gininhawa nga imong gipiyal sa among kinabuhi dinhi sa kalibutan, Lord Jesus. Salamat o Dios sa tanan mga follower blessing sa Sign FM 95.3 o sa tanan karon nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas and Mindanao, ilabi na sa laing mga nasod amahan. Ikaw makapanalangin sa tanang mga buhat sa ilang mga kamot, imo gayon silang mga panalanginan o Dios. Lamang among paningkamutan nga magkinabuhi kami nga ikaw o Dios mahimot o malipay sa mga kinabuhi. Salamat amahan ini mga taknaan karon. I-bless ang matagusa. Labaw sa tanan ni atong matinud-anon, sanglit matinud-anon kaman ni atong matinud-anon kanimo o Dios. Dungo gimaya nga nalagid kanimo ang tanan. Pinagi sa ngalan ni Jesus ang tanan magayon. Amen. Amen. Sa makausap pa mga igsoon, maayong hapon ilabi na sa nagwas karon. Although mga igsoon na dili na to matagan kayo o pagre tungod kay ang iya nga profile medyo parang Koreano. Kanya dili matakabalo o mubasa mga igsoon o istino. Dili mata makahibalo mubasa o inanak nga mga litra sa inyong profile. Although salamat sa Ginoo sa inyong mga panahon, sa inyong yung pagwas karon. Labi na sa kinabuhi ni Ma'am ni Sir Andres Bonifacio sa mga Bonifacio family ang Ginoo mga panalangin kaninyo. Kapong adlaw mga igsoon ato nga ipaabot din sa FM radio mga awit makalangit gikan sa launa hangtod sa alas 4 kapin nakahunong ta mga igsoon igo-igo kun nga ginhawa tungod kay grabe kun ka stress kun magkanta ka gitawag og -1. Kay ang pinakataas nga tuno sa kanta mao ginay imong abuton ug paniguhaon sa nimo nga makuha ang iyang tuno. Dili na siya lalim. Mao nga ang mga singer pagkahuman ni anak mo relax ko na sila. Labi na mo adto na sila sa mga mambugnaw nga mga area. Amen ba? Even sa FM radio, even sa social media, ang mga DJ, ang mga announcer sa FM radio sa nagkalinglaing mga FM radio matod pa nila dili na sa sayon sir within 1 hour grabe kay nag-epekto sa imong lawas nga naman nagamit kag energy unsa man ang energy enerhiya nga gikan kanimo gikan sa imong ginhawaan mao kani adto mga igsoon sa wala pa ko naibalik sa pagtudlo sa Negros Oriental State University ning focus ko sa FM radio
within 1 year kabit igsoon. Gikan sa sayong kanlawon, alas 3 sa kanlawon, doon ay mga sitwasyon musugod ko, wapay alas 3 sa kanlawon, mahuman kong alas 6, pagka munto igsoon, pagka alauna, nagwali na usap kita sa FM radio, sa social media, hangtod pagka inarong orasaha. Apan kining tanan maigsoon, wala na ko gihimong problema sa akong kinabuhi. Hinunoa akong gipasalamatan ang Dios sa iyang pagsalig sa atong kinabuhi. Hinumdumi mga igsoon, mga butang profesyon, kaptangan dinis kalibutan, ikaw o ako gisaligan lamang ni Ana. Time will come, mawala lang na sa tao kung dili nato na ampingan. Ampini labaw sa tanan ang atong kinabuhi, ang ayan nato ning ampingan. Dili ni pwedeng abusaran ay ang atong lawas gikan sa Dios na Amahan na mo'y tag-iya sa kalibutan. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Lane Francisco Fundador. Wow! Sa kinabuhi sa mga Fundador family, maayong hapon kaniyong tanan. Ilabi na sa kinabuhi ni Sir Roel sa Pipi Panangsanan Junior. Tingali maigsoon mao nay permiro nga nagwas, permiro ninyo nga nagwatch sa Facebook live diya sa ato ang live streaming mga igsoon. Ikinahanglan ang matag usa kanato, dili mo abot ang panalangin sa Ginoo kung dili gyud nimo sakripisyo. Kung layhan kag panalangin, unaha pagsakripisyo nga malipay nato ang Ginoo. Mahimuot nato ang Ginoo, dili mahimuot ang tao. Kay kinsa may tag-iya di ay sa imong gikinahanglan, kinsa may tag-iya sa tanang mga butang, kinsa may tag-iya sa trabaho, magipihal ka nimo igsoon. Ginoo mao nga gikinahanglan igsoon, dili og dili ta makalimot sa pagkamaayos Ginoo. Kay siya maoy mo paangay kanimo, siya maoy mo pahiluna kanimo sa insaktong posisyon o trabaho, negosyo, pangitaan para sa imong panginahanglan, para sa imong pamilya. Grabe. Mao nga ikaw ug ako igsoon, dapat makahibalo gyud ang tao, ug dapat maminaw ang tao, ug sabton ang gipaminaw gikan sa imong gipaminaw. Kay daghan kay mga katawhan nga nagwali sa FM radio, nagwali sa social media, nagwali sa Facebook live. Kumusta man? Daghang mga alagad sa Dios, daghang naglid og mga kasimbahanan, apan na nagbungol, na nagbangi, nga numan mag-iyahay o pasigarbo sa kaugalingon, mag-inilugay og mga kaigsuunan, mangulami og mga kaigsuunan. Hilo, dili na siya ikalipay sa Dios. Dapat ang imong walihan katong wala pa nakabalo sa kamaturan. Apan hinunoa mahibal-an gyud ang tao, sigin sa kaatubangan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Raymond Candelario from Cavite City. Maayong hapon pastor uban sa tibuok mong pamilya. Salamat sa Ginoo sa inyong mga kinabuhi pastor. Walay lain na mong gipasalamatan ini sa kinabuhi nga gipiyal sa Ginoo kanato. Ikaw o ako gipiyalan sa kinabuhi nga gikan sa Ginoo, dili gikan sa tao. Mohinungdan ang ato karon nga topic maigsuon, pagpaminaw. Ang ato nga tema mga kaigsuonan, pagpaminaw diha sa imong gipaminaw ug pagsabot niini. Kay dunay mga sitwasyon igsuon, makadungog kag sugilanon, unya wala nimo ayuha pagsabot. Makahatag nimo kaluya diha sa pagpangalagad sa Ginoo. Labi na kung doon nakapoy interes. Wow! Dinis kalibutan, dinis katilingbanon nga kalayukan karon, hapit na raba Mayo 12. Grabe ang mga imong mga paminaw sa palibot. Apan hinumdumi ang kadaugan kasiguruhan, wala sa tao nagagikan, kundi ang kadaugan na alang yun sa Diyos.
maunay tinuod igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Argos Arias from Bacong, Negros Oriental. Mao nga sa paglantaw nako sa kalendar maigsuon karong Domingo ha diri ko hangtod pagkasunod Domingo adto na sabkos kasakangkal. Ang ato mga kaigsunan diya mga kauban diya sa pagpangalaga si Pastor Arnolfo Villaganton, si Pastor Nono Arias, mga Turan family ug uban pang mga katawhan na niining mga tuiga dunay simbahan nga mapundar alang sa kahimayaan sa Ginoo. Dili alang sa kahimayaan ni pastor, dili alang sa kadungganan diya sa simbahan, kundi alang sa paghimaya sa Ginoo. Ikaw ug ako dapat makahibalo sa tinud-anay nga katuyoan sa Dios nganong ikaw ug ako nahimong pastor, nahimong pastora, nahimong ebanghelista unsay katungdanan nga gipiyang sa Ginoo sa imong kinabuhi. Mo'y hinungdan nining mga adlaw karon, triple ang bulaton. Wala na ako gihimong disturbo sa akong physical nga bahin gikan sa buntag hantod sa hapon until now. Inyong ubos nga alagad gigugol nato ang pagwali diha sa mensahe sa buhi nato nga Ginoo. Ato ning gi-enjoy kaysa diha na ang imong serbisyo nga gipiyal sa Ginoo kung imo nang i-enjoy malipay biya ka ma-enjoy. Kung nalipay ka, how much more ang Dios malipay sa imong kinabuhi. Even gani manarbaho ka, o niya sa imong pagpanarbaho dili ka makaangay sa imong trabaho, imo ingon ka patalisong na po yung trabaho di ba bisan asa na lamang ka manarbaho kay walay sayon nga trabaho, walay nindot nga trabaho, kapoy maganit ang magkaon. Kung mabusog ka, di na magkukalaya mo kaon. Pasiyaw ni pero mo na tinuod. Mangandoy kag sunan, mangandoy kag humba. Buntag mo to hapon humba. Imong lang taon ang humba, murag di nagkukalaya mo kaon. Magbugnaw imong kuto-kuto igsoon. Apan hinumdumi ang mensahe Ginoo walay pagkadaan. Way katapusan, mahanaw man ang langit ug ang yuta, apan ang mensahe Ginoo nga itisok sa mga alagad sa Dios ni adtong layhan maminaw sa mensahe Ginoo, mahimo sa mabulahan atong panon sa Ginoo, dili mahimo mabulahan sa imong silingan. Amen ba? Munang mga pastor, mga pastora, mga ebanghelista, mga alagad sa Ginoo, i-enjoy ang pagkamaayo sa Ginoo uban sa inyong pamilya, uban sa inyong asawa, uban sa inyong hangbana, uban sa inyong pamilya, dili uban sa inyong mga kabit. Amen ba? Ikinahanglan ato paminahon ang mga mensahe nga makahatod ka nato kadaugan, makahatod nato kapaguhan, makahatod nato kausaban sa atong kinabuhi dinis kalibutan, mintras ikaw ug ako nagpaabot sa pagbalik ni Jesus sa iyang pagbalik. Hinumdumi walay nasayod even ang mga manulod na sa langit, gawas sa amahan lamang nga mao ang Dios. Amen ba? Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Elfe Hunasin mga igsoon nagwas sa atong programa. O nagkahapong anawa, grabe yun ang enerhiya mga igsoon. Mura ko gipangunal-bunalan kong 2 puntos pagkalami agyong ikatulog. Kigikan sa launa akong paglanto ko alauna ko nagsugod og awit makalangit. Grabe yun ka-stress. Pero salamat sa Ginoo, wala ma-stress ang inyong ubos nga alagad diha sa bulaton sa Ginoo, kundi kanunay tang excited. Hinumdumi mga igsoon, ikaw ug ako gitahasan sa obligasyon para sa Ginoo, dili para sa tao. Kay kitang tanan under control ta sa plano o kabubuton sa tong Ginoo. Kung ikaw ug ako magpa-under control niini, apan kung dili gani, wa sa tay mahimo. We are freedom. Kung unsaon nimo pagdalaan imong kinabuhi dinis kalibutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi sa akong magulang, Brother Raymond Candelario, nga kanunay nagsunod nining mao nga programa. I declare blessing sa matag usa ka niming tanan.
labaw sa tanan sa atong makaigsuonan dinhi sa balay. Excited na sabta sa ikaduhang pagpasalamat. Ini atong usang tuig mga igsuon, excited magani ta nga ang among makita mismo sa among panginahanglan, wala ni talaga. Ang akong asawa maupay pag-adto pag-abot sa Saudi Arabia. In 1 month salary, among gibuhos tanan, gigugol namo diha sa Bolhaton in 1 sa permiro nga first Thanksgiving nining mao nga namin. Apan gitripol sa Ginoo ang pagkamaayo nila, niya kanato igso. Pipila ka mga bulan, pipila ka mga simana, wow, gibalik ta sa trabaho nga gipiyal sa Ginoo kaniadto. Grabe. Kining tanan mga igsoon, dunay katuyuan ang Dios. Dunay tumong ug katuyuan ang Dios nganong ikaw ug ako makapadayon sa bisan unsang kahimtang sitwasyon. Ako ning buhi nga testimonyo kaninyo. Sa diha naming resign ko sa trabaho, wala ko'y trabaho, wala ko'y pangitaan. Ang akong asawa walay trabaho. Hasta sabko. Nagpatay ta sa Negros Oriental every Saturday. Apan dili na kaya even pagbuhig sa akong pamilya. Pagmintin din sa FM radio. Paglukat og lisensya aron kita mahimong legal dili illegal. Apan wa ta pakyasa sa Ginoo. Nganuman dili si tao, dili si silingan nagbayad sa maong panginahanglan kun dili ang nagtagbo mao ang Ginoo. Wa ta pagulangi, wa ta pagutmi, wa ta pasagdi kay dunay Ginoo. Moy nungdan nga ikaw ug ako dapat maminaw ta kanunay sa mensahe sa Dios. Dili ta maminaw gikan sa karitula, dili ta maminaw sa title sa simbahan, kundi maminaw ta sa balaang kasulatan nga maghatod kanimo kasiguruhan sa kinabuhi sa umalabot nga mga panahon. Maunay tinuod Igsoon. Usa ni kahangit sa matag usa ka nato ka kinabuhi. Bisan unsa pa ta kaedukado sa kalibutan. Bisan unsa pa ta nga nakabot nato ang kurso dinhi sa kalibutan, apan walay Ginoo sa kinabuhi, hinumdumi dili ka masatisfy. Kay way katagbawan ang tao sa kalibutan kung walay Ginoo magkiyamini. Tinuod gyud Igsoon. Bisag magyaka pagkagbulangan, bisag magyaka pagkagkabtangan, apan kulang ang kalipay sa imong kasing-kasing karon. Mahimo ka lamang kontento kung dunay Ginoo. Kay makadawat ta sa bisan unsang kahimtang ug sitwasyon sa kinabuhi. Mangutana ta Igsoon, unsay angay na kong buhaton pastor? Maminaw tas mga mensahe nga gikan sa Ginoo, dili mensahe nga tinumo-tumo gikan sa mga tao. Ato na ning basahin. Ano na yung mensahe si Brother Raymond Candelario? Amen, salamat sa Ginoo, pastor. Wala tayo laing pasidunggan, wala tayo laing pasalamatan, kundi ang Diyos lamang Igsoon. Ikaw po ako ang ayan o takos nga magpasalamat mo pasidungong nga Diyos Ginoo. Kay dunay mga sitwasyon nga i-challenge ka sa imong kinabuhi. Dunay mga sitwasyon o kahintang nga grabing kalisod. Makaingon ka mga kaigsunan, Lord, ikaw na'y mag-ikaw sa mong kinabuhi. Kung nasayod ko, gamanan ka. Ilha sa imong kinabuhi nga gamanan ang Diyos. Kay dinis kalibutan kung ilhon nimo ang pagkagamhanan sa tao, mawagtan lang na sa kalibutan. Kung doon na kay taong gisandigan nga mo ingon mauni makatabang, hinumdumi doon na po na'y kapakyasan. Apan kung ikaw o ako maminaw sa mensahe Ginoo, way kapakyasan, kay ang kadaugan kanunay nag-atang sa imong kinabuhi igala. Matod pa diri mga kaigsunan sa Santiago Kapitulo 1 versikulo 19 ngadto sa 27. Naghisgot kini pagpaminaw. Gikinahanglan ang atong pagpaminaw o pagpatalinghom. Ready kanunay ang atong idulungo.
nga dili ta masayo sa atong gipaminaw. Inyong ubos nga lagat, even sa komunidad, even sa katawhan, nagkalain-laing mga katawhan nga atong ikahilo-bilo. Wow! Wala ta na balaka kay na ay Ginoo maguna sa ating kinabuhi. Ako di basahon. Ano na mo Biblia? Pwede rin yung mo makasunod. Ingon dire sa Santiago Kapitulo 1, versikulo 19, ngadto sa 27. Ingon dire, mga minahal kong mga igsoon, timan ikini. Ingon ang Biblia, igsoon, mga minahal kong mga kaigsoonan, timan ikini. Remember this word. Timan ikining pulunga o ayaw hikan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Rodriguez Lenros Villion. Pwede lang yung mong maka-comments mga kaisunan below sa ato nga programa kung asa mo na lantaw sa ato ang live karon sa mga video family diya sa Bantulinaw, Manhuyon o sa uban pang mga katawhan diya sa Manhuyon mga iso. Hataas ng mga panahon nga wala mi nakabisita kaniadto. Tingali nakabisita ko maigsoon human sa bagyong Odette. Nakabisita ko maigsoon talag sa lang mi makauli sa maong kadapit. Tungod sa trabaho nga gipiyaw sa Ginoo dining maong kalugabos. Human sa mga pagsulay, grabe usab na obligasyon nga gipiyaw sa Ginoo kanato. Apan wala na ko ni gihimong babag, wala na ko ni gihimong disturbo sa pagpangalagad sa Ginoo. Hinunoa minsamot ang kadasin nga gihatag sa Ginoo kanato. Grabe. Akong pasahon pagpadayon. Ingon dire mga igsoon, mga minahal kong mga kaigsuonan, timan ikini kinahanglan andam kamong tanan sa pagpamati. Tan-awa ra ko na. You and I dapat ready ta kanunay sa pagpamati. Apan hinumdumi ang imong pagpamati, klaroha ang imong pagpamati gikan sa mga mensahe nga angayan ba nimo panimation or dili ba. Kay dinis kalibutan maigsoon dunay mga mensahe nga daw sama sa balak nindot kayong mga mensahe apan luyo ni ang tanan kapakyasan o kalisod nga maabot sa tao. Adunay mensahe gikan ngayon ni Sir Binigay Juan ni Ma'am Binigay Juan from Jordan. Wow, kumusta mo diha Sister Joan Binigay sa Jordan? Before ni adto sa laing mga nasod, matupan niya pastor palihog kung ampo atos Ginoo. Walay problema. Inyong ubos nga lagan open dun ni kanunay sa tanang mga request prayer nga ipaabot ni ining maong programa. Wala ta nagbasik pundok o reliyon o patukuranan kundi nagbasita sa pagkamaayos sa Ginoo sa atong kinabuhi. Wow! Grabe. Wa ta pakyasas Ginoo kay naay Ginoo sa imong kinabuhi. Tuohi lamang nga sa tanan nimong tinguha ug damgo sa kinabuhi tuna kay Ginoo nga kauban. Bisan asa ka sa kalibutan, kauban ang mga mensahe sa Ginoo nga maghatod ta nimong kadaugan. Wow, grabe. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Aldrich Anos nagwas-usaw sa itong programa. Ang Ginoo magkapanalangin sa matang usa. Pastor, please pray over sa akong sakit karon nga TV. At tingali mga igsoon diya sa Saudi Arabia tungod sa kainit, diya sa Jordan init bidyot karon igsoon kay ang Jordan doon man na sa Saudi Arabia. Ato nang iampo nga tos Ginoo. Wala imposible sa Ginoo. Ulo mga kaigsoon na diya sa mga medisina pwede lang sa nato na tikon. Sa atong kinabuhi sa atong pagpangalagad wala sa tadiki. Wasa nato na kidili nga ayaw lang mo ugtik kung mga medisina. Dili sa na pwede.
nganuman mismo si Jesus nagamit sa instrumento aron maayo ang balatian uban ang pag-ampo ngadto sa Ginoo. Tuohi nga mamaayo ka sa imong mga sakit. Tuohi nga sa imong pagtik og medisina kauban ang gahom sa Dios. Kay kining tanan igsuon panalanginan sa atong langit ng Ama. Salamat sa Ginoo sa imong prayer request may igsuon. Sister Binigay Joan, tuohi ang Ginoo magapamuhan sa inyong kinabuhi. Inyong ubos na lagat ready ni sa tanang higayon. Uban ang pagpanubsanon sa kinabuhi. Ato nang iampuban sa itong programa. Ang Ginoo magapanalangin o magapamuhat nga milagro kaayuhan mag-abot sa tanan ni adtong nagtuman o nagkinabuhi sumala sa balang kasulatan. Ingon dere mga igsoon, kamong tanan pamati apan dili madali-dalion sa pagsulti. Hinumdumi ang Biblia doon na sa gitawag o proseso. Gikinahanglan ang mga alagad sa Ginoo lahom ang pagsabot, lahom ang pasensya. Dili matugkad ni bisan kinsang tao sa kalibutan, kundi ang makatugkad lamang nini mao ang pagpapaagi sa itong Ginoo. Gikinahanglan maminaw kita apan dili madali-dalion sa pagsulti. Kaya doon na may sitwasyon mga igsoon nga lisod sa tumimo ang balaang kasulatan labi na makurihaan ka diha sa pulong sa Ginoo. Kung masakit ang tao, mahiubos ang tao diha sa pagwali sa mga alagad sa Dios. Si kinsa kaha ang imong gikahiubsan? Si pastor ba? Si pastora ba? No, dili ang Dios. Kay mismo ang mga alagad sa Ginoo nga nagsultis ka matuoran, gituman lamang nila ang katungdanan isip alagad sa Ginoo. Tinuod, mao nga ikaw ug ako dapat magkinabuhi nga dunay insaktong pundasyon aron ta dili magdalik sa desisyon sa tong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Jing Dionaldo Tejeros, mga Tejeros family mga igsoon. Tingali first time ni nga nagwas-usaw sa tong programa. Sa mga Tejeros family, ang Ginoo magapanalangin sa matapos sa kalibutan. Ato ning ipadayon sa pagpasa. Ingon dire, kamong tanan mamati apan dili madali-dalion sa pagsulti. Pamati apan dili madali-dalion sa pagsulti o dili daling masuko. Doon na ba'y sitwasyon sa itong kinabuhi nga makadungog tag mensahe nga makasakit na to, dayon na itong kahibos, dayon na itong kasuko, dayon na itong kalain labi na gikan sa pulong sa Ginoo. Hinumdumi mga igsoon ang mga alagad sa Dios kung unsay naas kasulatan mao pinag-ibabot. Kay ang mga alagad sa Ginoo dili na sa pwedeng mo compromise sa sayo nga baruganan sa kalibutan. Bisag naa pa ka sa Senado, bisag mayor ka pa, bisag congressman ka pa, bisag taas patag rangko sa panggobyerno, hinumdumi ang mensahe sa Ginoo dili na mensahe sa tao. Kaya doon na mo, duda mo ko'y mga alagad sa Ginoo nga mo ingon ayaw, dili ko mawali na pastor kay mahadlo ko, taas na panag-rangko. Kumusta man ang imong rangko, asam na gikan na sa Ginoo, dili na gikan sa tao. Ang Dios mao'y nagsalig nimo, kay nakita sa Dios nga kapiyalan ka. Igsuon ang mga katawhan kaniadto nga nagpagamit sa pagwali sa maayong balita. Pila ra ka porsyento nga nahadlok sama ni Jonas. Pero ang mga katawhan kaniadto, even si Jose, even si Daniel, even si Moises, kampante sila kay kauban nila ang Dios. Even sila mag-inusara, wa sila kauban. Although miabot ang panahon nga si Moises kauban nila si Aaron o si Miriam.
nga iyang mga igsuon atong mga panahon. Apan dunay punto ni abot mga kaigsunan, ning ingon ang mga katawhan, si Moises ramang ko'y gitawag sa Dios, itawa matataw ka. Ikaw ug ako kitang tanan gitawag sa Ginoo. Lamang dunay sitwasyon o kahimtang nga makulit ang mutuman sa plano ug tawag sa atong Ginoo. Naglantaw lamang tas atong kapasidad. Moingon matas atong kaugalingon, iyano ra magbuko kay pastor. Ayaw. Dili iyano ang Dios nga nagtiyal nimo. Hinumdumi mga alagad sa Dios, mga pastor, mga pastora. Wala man ta makataak sa taas nga edukasyon, apan mas murpang edukasyon nga gipiyal sa Ginoo sa imong kinabuhi diha sa pagkamatin-anon atubangan sa atong Ginoo. Maunay tinuod, muinungdan isugilon si Jesus sa tibuok kalibutan. Ingon diri sa bersikulo 20, ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagkabot sa mataro nga katuyuan. Tan-awa ra ba? Kung masuko ka sa imong isig tao, dili na makatabang sa pagkabot sa katuyuan sa imong kinabuhi. Nganuman maulaw man ka. Maulaw man ka sa tao nga imong gikasukan. Mausap man ang imong tunada. Kung sa gitar pa ng mga igsuon, kung ang gitar pila ka kwerdas, string, unom ka buo, kunya ang usaan na mayabang, di diya na mutuno ang imong kanta, yabang diya na. Sintunado biya ang imong pagluyo, bisa kung saan pa nagpapaminaw. Ang mga alagad sa Dios na nagwali sa mensahe sa Ginoo, amo na gining nadawat. Duhalang kaminsahe ang among dawaton kanunay. Maayong pulong o dili mga maayong pulong. Og ang pagdahit og ang opposite pagdawat. Amo na nang dadawat kay mismo si Jesus gidawat niya ang tanan samtang siya dinipas kalibutan. Apan si Jesus sinumdumi kampante siya kanunay sa tanang panahon kay ang nagpadala niya tinuod nga amahan nga mao ang Dios. Hello. Ang mga alagad sa Ginoo nga nagpatinud-anon kampante siya nga muwalay even sa social media, even sa FM radio kay tunay Ginoo nga nagagiya sa iyang kinabuhi. Amen ba? Matoy patire, busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan. Kung dili na to ni isalikway ang ngilad nga batasan, di ni makatabang sa pagkapot sa katuyuan sa imong kinabuhi. Hinunua mo hinay-hinay ka o distansya sa presensya sa Diyos. Kumusta man ang imong gikalagutan? Ning samot ang kadasig nga naman mas bulahan ang taong ibutang-butangan sa tanang matang sa kadautan tungod sa pagsunod sa mensahe sa Ginoo. Imo nang i-explain sa imong kinabuhi nga mas bulahan pa ang mga taong gikontra sa katilingban nga nagwali sa kamatuoran kay ang kamatuoran magpabilin sa kamatuoran even sa katilingban. Ay gikan na sa Dios, dili gikan sa tao. Kaya ang mensahe sa tao pwede ra gyud i-drama sa makang kardo. Pero ang pulong sa Dios dili na madalag drama sa tao. Mubalik ko sa pagbasa igsoon, matud pa sa bersikulo 20. Ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Dios. Klaro kayo. Kung ikaw o ako nasuko ka sa imong silingan, nasuko ka sa imong isik kaigsuon diha sa pagtuo, sa imong igsuon, sa imong mama, sa imong papa, sa imong silingan, sa ubang mga tawo. Hinumdumi nag-ingon ang Biblia,
dili o dili na makatabang sa pagkabot sa katuyuan sa Dios sa inyong kinabuhi. Dili katuyuan sa pagkabot sa katuyuan sa tao. Amen ba? Nganuman, maunay mutaral nimo sa kaluyahon diha sa pagpangalagad sa tinun-anay nga pagpangalagad sa tong Ginoo. Isalikway ang kayugot, isalikway ang kahiubos, isalikway ang kalagot. Labi nagmaglagot kas mga mensahe nga maigog dayon ta. Siyempre maigog magunang tao. Hello. Kung ang sakit tambalan lang mga generic na tambal di ko ka maayo. Pero katong tambal nga grabe kapait, pagtik pa lamang ni mo maigsoon. Pero inigaw man, mawagtag yun ang hinana. Mawagtag yun ang trangkaso. Maulbog yun ang singot-gikan sa imong ginawaan. Pero kung hilot-hiloton lang, uyun-uyunan lang, mo compromise lang, bisag sayop diha sa balang kasulatan, utrosab nang mo compromise. Buha kasabot sa mensahe Ginoo. Kay okay ra na brother sister. Kay basing mahadlok ba? Mawan ang tayo sa simbahan. Ayaw kahadlok igsoon. Kay mismo ang Dios nagtagana, nagpanalangin alang sa imong Panginoon. Maunay tinuod. Ang Dios na'y mag-igo sa imong kinabuhi. Ang Dios na'y nahibalo kung unsay ipaangay niya para kanimo, para kanako, para kanatong tanan, ni atong nagtuman sa pulong sa mensahe sa atong Ginoo. Matod pa dire, ingon ang pulong sa Ginoo. Ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagkabot sa katuyuan sa Dios. Even gani sa katiligban, sa imong bana, sa imong asawa, kung masuko ka sa imong asawa, bisan tingali sayop sa imong asawa, unya masuko jud ka, hangtod pagkaugma, wa gyud rimaing resulta sa imong pamilya. Di ba dili kalayhan mo istorya? Di ba? Maiko kang love, sweetheart, maiko ka, inasuko man ka. Labi na imong mahayan, ikaw man God. Dili yung tatamay mo ni ini, wa maguka mo patuog, gahi ko kang gulo. Kung ikaw nasuko, kunya even ang imo ang ikasukan, pasensya lang po kaysa uman nga wa makukahibaw. Ikaw nasuko, ni ulbo ang kaspa, nangalo pa mga igsoon sa kaspa, samot. Dili makatabang sa pagkabot sa katuyuan sa Dios sa imong kinabuhi. Ang mga alagad sa Ginoo masuko pa, masuko pero pagkahuman mawala ra na uy. Di man na mo dumot. Kinakahibalo man na maigsoon kay sayo o dili ko na ikalipay ang pagdumot. Ma-enjoy ka kung doon na kay Ginoo sa imong kinabuhi. Ginoo. Ang balaang kasulatan gikinahanglan gud sa tao sa kalibutan. Mao nga ikaw ug ako unlay hantang magiyahan magbasa tag kasulatan. Dili ta maminaw sa mga sugilanon sa imong isig ka tao. Dili ta maminaw sa isig sugilanon sa isig ka mga kasimbahanan. Kay doon nagoy mga katawhan nga naglid og simbahan nga kusog kaayo mo kumbinser. Yung mo ingon, ari ta diri, kay maayo ming muwali. Ari ta diri, kay kamiray maluwas. Ari ta diri, kay kamiray nagsimbag adlaw ipapahulay. Kana sila, wa na sila'y angay kamiray balahaan. Pangutana, kumusta man ang inyong pakikrelasyon sa inyong silingan? Kumusta man ang inyong pakikrelasyon sa inyong isikataw? Maayo ba? Di ba? Kana na lamang pag-isyo sa ubang simbahan. Sala na naigsoon. Kay walay bisan kinsang tao sa kalibutan nga gitugutan sa Dios pinaagi sa balaang kasulatan nga paghukom sa imong isig ka tao. Hinunoa ang Biblia maoy pasultiha, dili ikaw o ako in personal nga muhukom sa imong isig ka tao. Kay basig mo abot ang panahon, kita ba'y hugman sa malabot nga mga kapanahon. Hello. Di ta pwedeng mo dyan sa itong isip katawa. Usmod ko sa pagbasa.
Ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagkabot sa matarong nga katuyuan sa Dios. 21. Busa isalikway ninyo ang tanang ngilad nga batasan. Tanawa ko ng mga ngilad o batasan, di ba masuko na yun? O niya magpa-asip sab na nga pagpakita sa iyang isigataw nga maayong batasan pero dili day tinuon. Kaya ang tinuon nga maayong batasan, bisa kung saan pagkaguli, bisa kung saan pagkag-underestimate sa imong isigataw, muhangan lakas Lord, salamat, luyo ni ining tanan kadaugan. Luyo ni ining tanan panalangin, O Diyos. O niya katong nasuko, kumusta man? Katong nagyugot, kumusta man? Di ba maoy dili katulong? Di ba makonsensya na ang ikasukan mga alagad sa Ginoo, si pastora, si pastor? Kay ang tinuod nga alagad sa Dios, di man na mo pugong, dili man na mo compromise, basta sayop gyud sa pulong sa Ginoo. Tinuod, maunay tinuod, igsoon. Kay wala ta nagbase diha sa title sa simbahan. Wala ta nagbase karitula, nagbase ta Biblia. Nga mao'y mutukan ka nato, mo'y muhatag nato insatong pamaagi gikan sa Ginoo, dili pamaagi gikan sa tao. Kay ang pamaagi nga gikan sa tao dili naman ang igsoon. Kanang kahibalo, kinaadman, propesyon, dili ra nas kalibutan nato, gieskwelahan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Cesar Acosta Makay. Sa mga Makay family, mga Acosta family, diha sa Paleo, Tanay City, Negros Oriental. Ilabi na sa kinabuhi ni K5 Easy, nagwasusap sa itong programa. Doon ay mga FM radio, mga kaisunan, mga alagad sa Ginoo nga nagsunod o nagwas nini. Although nakahibalota sa ilang mga doktrina, pero wala ta magdala sa doktrina sa ato ang programa. Kundi ang atong gidala, minsay sa Ginoo. Aron matub-anan ang insakto ang tao, nga naminaw, nga layhang magpatub-an mo sa niini. Matub pa diri mga Edson. Ang kasuko sa tao dili makatabang sa pagkapot sa matarong nga katuyuan sa Dios. Aron dili kay dili man ni makatabang, isalikway ang tanan nga ngilad nga batasan. Kay kung dili nato ni isalikway, bisag Kristohanon pata sister, bisag gikan sa Lunes Santo Domingo, gikan sa Lunes Santo Domingo, kung dili nato isalikway ang ngilad nga batasan, even mga Kristohanon na tas kalibutan, di ko ni makatabang sa pagkapot sa katuyuan sa Dios. Amen ba? Isalikway ang batik nga batasan. Kay ang tao sa kalibutan na agunay kaugalingon nga batasan. Kay kung magpabilin ni hasta imong mga anak, imong pamilya, imong bana, imong asawa, imong silingan, maapil sa batasan nga dili mao. Apan kung imo na siyang isalikway, wow, to God be the glory. Palipay nimo ang Dios. Ang sikreto magudya sa pagpangalaga, diya sa pamilya. Kung ang asawa hinimba, kung ang anak mahinimba, kung ang bana hinimba, dalaa ang imuhang bana diya sa maayong kinaiya. Ipakita nga Kristohanon ka sa iyang kinabuhi. Kay dili na siya nimo madalag guyod, dili na sama sa kalabaw nga tusukan sa ilong nga maguyod kay sakit man ang ilong. Pero diha sa pag-alaga dinumdumi, ipakita ang maayong kinaiya kay mismo sila mablisya sa imong kinabuhi. Muingon gyud ang tao, mga lagad mis Ginoo, kay nakita namo ang matinupanon nga seryoso na tinud-anay gyud nga lagad sa Ginoo. Hello. Kay bisan usaon og daot, di ra gyud mutukon. Bisag unsaon butang-butang, bisag unsaon og hulga, muingon lang na ato lang nang iapos Ginoo. Wow, kisa may nakasinatig niini. Matag ko sa mga igsoon tingali nakasinatig niini.
ang sikretong pamaagi aron makabot nato ang katuyuan sa Dios atong kinabuhi. Isalikway ang ngilan nga batasan. Kay mismo ang tao doon na may kaugalingon nga batasan. Imong asawa na batasan, ikaw ba na batasan, imong mga anak doon na po'y batasan, nga dili mao, nga dili haom diha sa pulong sa Ginoo. Maumangani ang atong programa, wala ta magdala sa title sa simbahan, nagdala ta sa minsay nga gikan sa Biblia. Dili minsay gikan sa silingan, dili minsay gikan sa tao, dili minsay gikan sa karitula, kundi mismo gikan sa Ginoo. Wala ba tayo ikapangulipas? Wala sa tayo ikapangutana. Kung layhantang bagbagpo at bangan sa tong Ginoo. Matod pa diri, busa isalikway ninyo ang tanang ngilan nga batasan, ug daotang mga buhat, ug dawata ang mapaubsanon ang pulong nga gitisok sa Dios diha sa inyong kasing-kasing, kay makaluwas kini kaninyo. Grabe. Unsa di ay ang makaluwas sa panahon sa imong kalisod, maayong mensahe nga gikan sa Ginoo. Talikdan ta ang ngilan nga batasan. Talikdan nato ang ngilan nga kinaiya sa kalibutan. Kay siguro ka nga makakapot sa tinud-anay nga kaluwasan sa kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Istokuning John Dexter kabanag nagwas-usap sa tong programa. Ato ni nga under sa klase. Manghinaot ang inyong ubos nga langgan. Even tribal man ang trabaho nga gipiyang sa Ginoo kanato, ato ning gi-enjoy uban ang pagpasalamat. Wala na ko ni gihimong gibukaton sa akong kinabuhi. Wala ko nagmahay niini kundi ako gipanako ang Dios. Igsuon, gikinahanglan ang mensahe sa Ginoo maoy atong ikinabuhi day by day and forever. Mauni maghatod sa kadaukan, labaw sa tanan, dili ta makatalikod sa sala kung kita magpabilin nga ang atong kinaibatasan ngil-ad ni even sa imong silingan, ngil-ad ni even sa mga kaigsuunan. Matod pa diri sa 21, busa isalikway ninyo ang tanang ngil-ad nga batasan og daotang mga buhat, og dawata nga mapaubsan. Tanawa ra ko. Gikinahanglan dawato nato mapaubsan ang mensahe sa Ginoo. Pero di ganit ta kadawat magarbuta, kita ra po'y mag-insomnia. Di mata kapailog. Dili mata kapaalos. Dili mata kapukong. Labaw sa tanang mubogulbol man tayo ta. Si pastor manggod, si pastora manggod, naigok na hinukon ko. Ayaw pasangilin niyo ang mga alagad sa Ginoo. Kay mas bukat nga dunay dili maayo mo abot sa tao kung maunay atong ibutan sa itong kasing-kasing una-una. Kay ang mga mensahe nga gidala sa mga alagad sa Ginoo, mensahe nga gikan sa Ginoo, dili mensahe gikan sa tao. Mao nga ikaw ug ako, mga pastor, mga pastora nga naminaw ug nagsunod na ining mao nga programa, nasayod ang Dios sa inyong sakripisyo. Nasayod ang Dios sa tanan ninyong gibuhat. Importante ang inyong gibuhat, maayo atubangan sa Ginoo. Ang importante nga ikaw na kinabuhi, sumala sa imong gimensahe. Kay kung dili hinunua, mahimo gyud ang hipokrito atubangan sa mga tao, labaw sa tanan atubangan sa atong Ginoo. Inimba, magpakita batas katilingban nga muluhod sa kadalanan, magampo sa diampuan, aron makita ni sister ni brother nga nagluhod nagsakripisyo apan pagkaugma pati ra gyapon batasan. Nganuman wala sa taang Biblia, labaw sa tanan wala ikinabuhi ang pulong sa Ginoo, do na may pagtuo apan bulag sa binuhatan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Perlantano, nagwasagigan sa Dumaguete City, uban sa iyang pamilya. Ang Ginoo magapanalangin sa matapusan. Inyong ubos ngalagan,
kanunay nagtug-an nagtudlo sa insaktong kamatuoran gikan sa pulong sa Dios. Kung dili gani nato isalikway ang kayugot, hinumdumi, dili na makatabang sa pagkabot sa plano o kabubuton sa Ginoo. Muhinay-hinay kapag lungha, muhinay-hinay kapag distansya diha sa presensya sa atong Ginoo. Kumusta man ang mga alagad sa Dios? Mas labi pang ma-challenge ang mga alagad sa Ginoo kung moabot ni sa ilang kinabuhi. Kay nahibalo sila, nahibalo ko, nahibalo ka, nahibalo kitang tanan nga nakahibalo sa kamatuoran kung nagkinabuhi nini nga luyon ining tanan panalangin nagatang kikan sa Ginoo. Danaygan ang Diyos sa way katapusan. Sa kinabuhi ni sa Robert Kiano nagwas usab sa itong programa, nining mga oras sa haigsuon nagkalain-lain nga mga bagong mga first time nga nagwas ni ining ato nga buluhaton para sa Ginoo. Dalayon ang Ginoo sa walay katapusan. Wala milain nga ikasulti dinhi sa FM radio. Wala milain nga ikadasig dinhi sa social media. Ang among ikadasig mao ang pagkinabud sumala sa mensahe sa atong Ginoo. Ingon diri sa 22, ayaw limbungi ang inyong kaugalingon nga pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios hinunua tumanag. Kumusta man ato pang natuban nga kikinahanglan nga ikaw o ako nga naminaw sa mensahe sa Ginoo, makapailog ka, makapaalos ka, makapugong ka. Apan kung dili ka ni tagatuman, dili ni siya makatabang sa pagkabot sa kabubuton o plano sa itong Ginoo. Kay magpabilin raman ang hatred, magpabilin raman ang kayugot, kasino kahiubos ni pastor ni pastora nga nagwali sa kamatuoran. Hello, mga igsoon ko sa Ginoo, mga follower o listener sa FM Radio, matod pa sa akong higala. Ang atong suod nga higala, dili ni siya tinumo-tumo. Pila ka mga katawhan naming testimony personal. Dunay mga katawhan nga naminaw, nagkalain-laing organisasyon, nagkalain-laing title sa simbahan. Naminaw sila kay wala ta magdalas karitula. Tinuod nga kamatuoran diha sa Biblia. Dili mensahe nga pinaspasan, dili mensahe sa title sa simbahan, kundi mensahe nga gibinsahe ni Jesus kaniadto pa nga si Jesus naa diri sa kalibutan. Ngano magmensahe matag dili mao? Ngano magmensahe matag laban lang sa atong grupo? Pagpaasip nga kita mo eksakto kanang uban dili mao. Ikaw o ako maekson mahimo latang mamao kung magkinabuhi ta sumala sa mensahe sa atong Ginoo. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon, pinaagi sa pagmamati sumala sa pulong sa Dios hinuon tumana kini. Kumusta man, natuman ba nato ang mga mensahe o mismo min kontradikta sa mensahe sa Ginoo? Di ba kayugot ang maangkon sa tao? Versikulo 23, ang mamati sa pulong apan dili magtumani ini mahisama sa usa ka tawo nga manamin nga makakita sa iyang tinuod nga hitsura, makasud-og siya sa iyang kaugalingon apan inikpahawa na niya malimot lang dayon siya sa iyang hitsura. Tanawa ra kung ang naminaw sa mensahe sa Dios nga wala nagkinabuhi sumala sa iyang nadunggan, sama lang siya nga naglantaw sa salamin nga nakita ang iyang kaugalingong hitsura. Wapo raman ay ko, murag kulang man ni akong kilay, ako ning hidira at tingari along malawak mawala ning akong punot, ako ning gamitan chitchotso
magsipil. Unya wala kabalo sa pamaagi kung unsay resulta sa magsipil og chinsonso, nabayo dinoon pag-ayo. Daghang mga kalihukan sa katilingban sa kalibutan, ayaw mo kaon og talong atol sa Biyernes Santo kay makatalumtong na. Ayaw mo kaon og karne, nabanas Biblia. Makaapekto ba na sa imo pagka-Kristohanon? Ang gidili sa Biblia, dugo lang yun o ang paghahalag sa Diyos-Diyos. Amen ba? Wala nag-ingon ang Biblia nga sa adlaw Biyernes Santo kung mukaon kag talong tulong-tumon gud ang no. Salamat sa Ginoo. Amen kahapon atong Biyernes Santo nang kaon tag talong, wala malagi ko talong-tuma. Ang atong kunot mga igsoon, wala magimudaghan pag-ayo bisan ang atong pangidaron na anas taas nga level sa kahimtang. Ganun man, nag-enjoy man ta sa pagkamaayos Ginoo. Kanunay ramatang nag-smile sa panahon sa problema. Kanunay ramatong gi-enjoy ang atong kinabuhi diha sa pagwali sa mensahe sa Diyos. Isang makadumong batang mga batigos, pasagdai sila kay wala sila masayon sa ilang gibuhat. Iampo sila sa Ginoo, maunay sekreto sa mga alagad sa Ginoo. Kaya ang mga alagad sa Ginoo maigsoon, dakong kahimuan inigsambit nila ngadto sa Dios. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon. Pinaagi sa pagpamati lamang sa pulong sa Dios. Hinuno at tumana kini ang mamati sa pulong apan dili magtuman niini mahisama sa usa ka tawo nga manamin o makita ang iyang tinuon nga hitsura apan ini kauban mawagtan. Ingon ang bersikulo 25. Apan ang tao nga magsusi pag-ayo, tan-awa. Ikaw ug ako pwede ba? Pwede. Base sa Biblia. Kay niingon ang balaang kasulatan, apan ang matagtaw nga magsusi sa iyang kaugalingon. Susion na to ang atong kaugalingon kung na-inline ba ni sa pulong sa Ginoo. Wala ba ni ma-inline sa dagan sa politiko sa katilingban. Hello? Kay daghan naman organisasyon karon nga mahadlok mo wala event sa social media. Ang naas katilingban, hinumduman na to ang balang kasulatan. Sila kitang tanan under control sa gahom sa Dios. Dili ta under control sa balaod sa tao sa kalibutan. Kaya ang balaod sa kalibutan, lahi ang ugma, lahi ang sunod, lahi ang administrasyon, lahi na sa ang implementation. Apat ang implementation, ang balaod diha sa balang kasulatan, walay kausaban. Hinumdumining ingon diha sa Mateo Kapitulo 5, versikulo 18, sanglit magluntad pa ang langit ug ang yuta ug ang tanan karon. Walay ni bisan usa ka tulbok ni kudlit nga masayloan diha sa pasahog sa kasuguan ang tanan magtuman. Ikaw ug ako nga nagsunod sa mensahe nga nagkinabuhi sumala sa balaod sa Ginoo, hinumdumi ang imong desisyon, ang imong plano nag-agad sa plano sa Ginoo, wala nag-agad sa plano sa tao. Ay ang plano sa tao kanunay lang nang maghulga nimo, kanunay lang nang mag-una nimo, even sa imong kaugalingon, imong kaugmaon, ingnon ka wa nagukay dahon. Kinsa may nakasinating nini, pulahan ka igsoon, kupot sa saad sa Dios, pag kinabuhi sumala sa mensahe sa Ginoo, dili pag kinabuhi sumala sa mensahe sa imong silingan o sa imong isikataw. Kay time will come, ikaw ug ako mapulahan at tupangan sa katilingban. Batot pa diri mga igsoon, versikulo 21. Apan ang tao nga magsusi pag-ayo sa himpit nga kasuguan nga naghatag og kagawasan at awa. Kung ang usa ka tawo kanunay nag-examine sa kasuguan sa Dios, niingon si Salmista David, amahan ko
Dios ko, sa tanang panahon, kanunay na kong timan-an ang imong mga balahon. Sulod sa akong kasing-kasing, aron ako dili makasala, batok kanimo. Mo'y hinungdan ingon ang Joshua Kapitulo 1, versikulo 7 ngadto sa 8. Pamalandungi ug tun-i pag-ayo ang mensahe sa Ginoo. Kay mauni mo taral sa imong kadaugan sa Ginoo sa kalibutan. Tinuod ba na, pastor? Bisag aton ang basahon. Kung doon na mo'y mga Biblia, basaha ang Biblia ug ikinabuhi ang pulong sa Ginoo, dili ang pulong sa tao. Kay ang pulong sa tao, lahi ang karon, lahi ang ugma, lahi ang sunod simana, lahi ang sunod bulan. Hinumdumi ang pulong lamang sa tao, lahi karon, lahi ang ugma, lahi ang sunod bulan. Apan ang pulong sa Dios mauras gihapon until now and forever. Ingon ang Mateo Kapitulo 24 versikulo 35, mahanaw man ang langit ug ang yuta, apan ang pulong sa Dios magapabilin hangtod sa kahangturan. Ikaw ug ako mawagtan man sa kalibutan, apan ang mga pulong nga imong gitisok sa imong silingan, gitisok sa imong isigataw, gihatag ngadto sa uban ang maayong mga minsay gikan sa pulong sa Ginoo, maghatod kanila kadaogan kausaban diha sa kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kay mao gilay tinuod igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Merna Sibome Suarez, gikan sa Kangkwe, mga Suarez family, mga Sibomit family. Although ang akong amahan sa mga Sibomit family diha sa Kangkwe kani ato nga si Brother Toto Sibomit, ang akong amahan ga bata pa ko igsoon, kauban sila Pastor Diego. Ang akong papa mismo nagmulda diha nga area kani adto. Diha sa Ilihan, paingon sa Kangkwe, kauban ko kanunay ni ato sa akong amahan. Magsunod-sunod ko sa akong amahan nga nagdala sa kamatuoran nga mao ang mensahe sa Dios. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Jerwel Pahan Badoy from Lunoy Baay City, Negros Oriental. Usa-usab kaalagad sa Ginoo, nagmulda sa mga kalag, nag-share sa pulong sa Ginoo. Grabe. Igsuon, nining katapusang panahon, nagkinahanglan ang Diyos sa mga katawhan nga matinutano. Wala magkinahanglan ang Diyos sa mga alagad nga mga hipokrito, sa mga alagad nga naglaban sa title sa simbahan, sa mga pastor nga gipadako mao ang adlaw nga ipapahulay. Nagkinahanglan ang Dios sa insaktong proseso diha sa imong kinabuhi. Igsoon. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am DT Arsula, nagwas usab sa atong programa. Sa mga Arsula family, usa sa atong higala nga bago na itong nahigala paigsoon diha sa Barangay Santo Niño, doon ay invitation karong 26. Wow! Wala ko mo sure igsoon apaningon siya, baso na lamang nga mahatagan nimo panahon kay duol-duol raman ang barangay. Inyong abos nga lagad left and right ang mga invitation, pero wala ta mo clarify, wala ta mo saan nganuman hinumdumi igsoon ang adlaw dili imuha, ang kaugmaon dili imuha, ang ugma iya sa Dios. Ingon ang Panultihon Kapitulo 27 versikulo 1, ayaw panininsagi ang ugma kay ang ugma naa say kaugalingon nga istorya. Maumanggani diha sa balang kasulatan dili gud na pwede nga mo judge ka sa imong isikatawo, nga mo ingon ka kining tawhana wa na gini kaluwasan kay bisyoso ni. Hinumdumi ang balaang kasulatan igsoon, wala mo ani si Jesus aron pagluwas ni sa mga taong matarong kay matarong na siya. Kundi ang katuyuan sa Dios ming-ani si Jesus alam ni atong makasasala tubanan sa Dios. Ipakita ang maayon nimong kinaya. Ipakita ang maayon nimong batasan sa imong pamilya nga wala pa madalagya sa pingilan sa itong Ginoo. Gikinahanglan makabalota mga alagad sa Dios. Kung ikaw pastor, kung ikaw pastora, ikaw founder sa simbahan, ikaw leader sa simbahan, dapat
ikaw mo'y maguna sa maayong kinaiya. Kay makita nas mga tao, si pastor ato siya, himuon na to, inspirasyon sa kinabuhi. Apan ayaw himo ang idolo. Hinunua, himua, ug sunda ang batasan ug kinaiya. Yang kinaiya ni Jesus, dili kinaiya sa karitula. Kay ang kinaiya sa karitula, igsuon, mangumbinser nag-ubang ng mga Kristohanon. Ari mo dire, o dauton ang ubang simbahan. Hinumdumi, ikaw o ako, mga tupang sa hukman sa Ginoo. Matod pa dire mga ekson. Versikulo 25. 26, arta sa 26. Kung may nagtuo nga siya relihiyoso, ang awaran, naabay tao ni inis kalibutan, karon na. Versikulo 26. Kung may nagtuo nga siya relihiyoso, apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuuhan. Maumagani ayaw pagdali-dali og istorya. Way kapuslanan ang pagkareliyoso sa tao. Apan mas grabe ang tinulungan sa iyang sikataw. Kaya wa siya magpugong sa iyang dila. Way kapuslanan ang iyang pagkareliyoso. Amen pa. Matod pa dire, kung may nagtuo nga siya reliyoso, apan wala magpugong sa iyang dila, walay kapuslanan ang iyang tinuuhan, o naglimbong siya sa iyang kaugalingon. Mismo sa iyang kaugalingon, siya rapoy naglimbong. Igsuon, laro o tataw kayo ang minsay sa Ginoo. Nga mo'y magatod sa usa ka tawo nga layhan mausab diha sa pamaagi sa atong Ginoo. Pero katong dili layhan mausab, matay problema. Halasig. We are freedom anytime. Hinunua diha sa kagawasan sa tao mailhanta kung sikin sa tang pagkakristohanon atupangan sa tao o atupangan sa tong Ginoo. Ingon diri sa 27, alang sa Dios nga Amahan, ang putli o matuon na tinuuhan mao ang pag-atiman sa mga ilaw. Daghan kay mga kasimbahanan mga igsoon, pero sa kilid sa simbahan daghan ra maganing mga makilimos. Dagko kay mga building, pero daghan kay magpakilimos sa simbahan. Ngano wala man na nila tabangi. Nga diha sa balang kasulatan, obligasyon man na. Hello. Tungod kay wala makatugkad sa insaktong pamaagi sa Ginoo. Ang ilang gitugkad mao lamang ang pamaagi sa karitula o diha sa pag-eskwela. Kay mo ingon man kanang mga pastor wa man na ineskwelahan bitaw, pero nagkinabuhi sumala sa balaang kasulatan. Kumusta man ang pinakatungig ninyong pag-atin sa nagkalain-laing organisasyon? Nausaba ang atong kinaiya, nausaba ang atong batasan, nausaba haong ba diha sa Biblia. Pero kung dili ka din na haong, hinapog lang ang sister. Alang sa Dios Amahan, tanawaran ko, alang sa Dios Amahan, ang putli o matuod nga tinuhan mao ang pag-atiman sa mga elo o sa mga biyoda ilang sa kalisod o mga pagmatngon nga dili kabulingan ang iyang kaugalingon sa ngilad sa kalibutan. Usahay masubo maguta kay dili tanang pastor nga nagwali sa kamatuoran diha sa Biblia nga gikinabuhi ang Biblia. Mga bitra, mamayilang, manglakilan, nganuman wala may pagpupong sa kaugalingon. Ang tawhanong emosyon man ang naghari. Igsuon,
Ingon ang ikaduhang Timoteo kapitulo 1 versikulo 7, wala tahatagis espiritu sa Dios sa katala, kundi gihatagan tas espiritu sa gahom o pagpugong sa kaugalingon. Kung nakasinati ka mga tentasyon sa kinabuhi, likay, palayo sa tentasyon. Dili kay mo padoon, dili kay mo ingon ka, nabitaw Ginoo. Ayaw iangin ang mo pakasala at ubangan sa Ginoo. Ayaw sunda ang imong emosyon sa kalibutan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Kriste ni Hermos. Nagwas-usap sa atong programa ka. Ang Ginoo magapanalangin sa matapos. Ningan takna dapit sa kapunon manginaot ang inyong ubos na lakan. Atong masayran ang lintunganay o atong masaktan ang tinunanay na kamaturan nga maghatag ka na itong kagawasan. Matod pa diri mga ekson. Dini sa unang Pedro kapitulo 1 versikulo 25, ang pulong sa Dios magpabiling nga mahimok nimong kamaturan. Kay dili man napulong sa tao. Maumanggani kung mahimo kang magwawali, mahimo kang pastor, mahimo kang evangelist, mahimo kang bishop, un-un sa may imong rangko diha sa pagpangalagan sa Ginoo, paningkamuti nga magkinabuhi ka sumala sa imong diwali. For example, dinis katilingban naghimo og balaod ang gobyerno, siyempre sa gobyerno naghimo balaod, pero ang gobyerno tao magyapon ang gobyerno God. Pero dunay pero kung mo implement kag balaod, dapat ikaw nga naghimo sa balaod nagkinabuhi ka sa imong balaod na imong i-implement. Kung ikaw pastor, kung ikaw pastora, nagwali ka sa Biblia, nagwali ka sa maayong balita, ang maayong balita nga naas balang kasulatan, ang kinabuhi ni Jesus o pamaagi sa Dios, maunay paningkamuti, nga maunay haom sa imong kinayat batasan. Hello. Paningkamuti, kutob sa imong makaya. Kay lisod biya ang gitawag og pagpugong sa kaugalingon. Even sa pinulungan, labi nagdili ta katugkad sa tinud-anay nga kamaturan, pinaagi sa balaang kasulatan. Kay kung makadungog ka dayong istorya, kargahan ka, musita dayon po ka. Ayaw, just relax, sigala. Paabuta ang insaktong panahon. O tanda, nagkatagal ang Diyos sa iyong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Dong J. Region. Nagwas-usap sa itong programa. Igod ko mo ang nga ako ng programa. Mukoreksyon ko iso. Mukoreksyon na. Kaya kining programa ha, dili ni ako programa ni gibiyan sa Ginoo ka natong tanan. Pwedeng ikaw saligan. Pwedeng siya, pwedeng sila, pwedeng ako. Kitang tanan nga nagkinabuhi. Sumala diya sa balang kasulatan. Atong basahon ang unang uwan. Ingon diri sa unang Pedro kapitulo 1 versikulo 25. Last na mga bersikulo nga atong ikapambit sanglit ang atong oras. Hapit na man di alas 6 mga igsoon. Unang kahapon mga kaisunan, wala na ko nakamonitor ikan sa launa hangtod na gud hapit alas 5 sa mga awit makalangit. Pagkahupan mga isong pagkagrabihan kakapuya yun. Kaapod yun ako ng Pedro kapitulo 25. Ikinahanglan ato nga ibutang sa atong kasing-kasing kung naunang sa nabutan. Ingon dire ato ning ipiling sa matag usa kanato. Ingon dire sa unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 25. Apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Ikinahanglan ang mga linsas Ginoo magpabilinis imong kinabuhi hangtod sa katapusang mundo sa atong kininawa. Ay mao gini mo hatod ka nato kadaugan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Normeta Yotratsi from Bulurbindo, Negros Oriental. Sa mga Tratsi family, sa mga Yo family, unya mo atras ko diri sa bersikulo 13.
Unsay giingon diri sa maong unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 25. Apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan, mao kini ang maayong balita nga gisangyaw nganha kanini. Di ba? Wala may daotang balita kung naas Biblia. Mahimo lamang daotang balita ang naas Biblia kung ang tao dili magpakoreksyon. Kung naa sa Biblia, usbon nato pagsulti. Kung naa sa Biblia, walay daotang pinulungan diya sa Biblia. Kay Biblia, tao ray mahimong daotan kay masayop diya sa pagpaminaw sa balaang kasulatan. Kay nga naman, wala nagkinabuhi sumala sa balaang kasulatan. Hello. Atong usbon sa pagbasa. Sa katapusan nining atong gibasa, tan-awan, atong paminahon. Engon diri, apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. Wow. O sa iyang pagpabilin ang pulong sa Dios hangtod sa kahangturan, mao kini ang maayong balita nga gisangyaw nganha. Mga alagad sa Dios, ang mensahe Ginoo mga maayong balita. Mahimo lamang ning daotang balita kung ang imong giwalihan maigo og dili magpakoreksyon sa mensahe Ginoo nga imong giwali sa mga tao. Muatras ko diri sa bersikulo 3. Ato ning basahon tanan. Busa andama ang inyong salabutan pag maobdan kamo og ibutang gayon ang inyong paglaom diya sa grasya nga gihatag kaniyo sa panahon sa pagpadayag ni Kristo. Gikinahanglan igsuon maandam ang tao, preparar ta. Dili ganita kaandam masyak yun ta. Pag-abot sa simbahan, pagwali ni pastor ni pastora, naigo ang akong tawhanong kinaiya, nasubo nagyuko pastor, nang luon nagyuko kay naigo ko. Salamat sa iyo na naigo ta. Wala ta nagpa-compromise. Kay si pastor, si pastora, wala nag-agad sa tawhanong kinaiya, kung dili nag-agad diha sa mensahe sa Dios ug nagkinabuhi niyo. Matod pas akong amigo, isa pastor, pait kaayo ang among kahimtang kaniadto. Nganuman doon na may mga kaigsunan nga mismo nawungon mi. Diba nakahibalog yung ka pastor nga nakita nimo nga ako kami mo'y dakugtayt sa simbahan. Tao si pastor. Apan hinumdumi dili mahitabo nga intawon si pastor, kung dili time will come si pastor mo'y panalanginan sa Ginoo. Hinumdumi ang usa ka maniningil sa buhis nga nagpukpok sa iyang dugan dito layo sa templo. Samantalang usa ka taong negosyante nagpakita sa iyang salapianong bahin, ningpakita dito sa simbahan, niingon sa dili ko sama ni ining usa ka taong tikasan. Apan kinsa may tikasan siya, kay nagpakita siya pagpagkarbo sa kintaan nga iyang gipasikarbo, dako siya o kinitaan. Kinsa may nahimutan katong tao nga seryoso, even sa paglantaw nga to sa langit, mataha siya kay doon na say respeto sa tong Ginoo. Kung ikaw ug ako wala tay respeto sa mga alagad sa Ginoo, hinumdumi igsoon muabot ang panahon nga ikaw lang gyapon magkarga sa problema nga imong giproblema. Kay si pastor, si pastora nga nagkinabuhi sumala sa Biblia, wala na sa problema. Kay ang tanan na aspulong sa Ginoo, hinumdumi puro na mga maayo, alang ni atong layhan nga mahimong mamaayo atong bangan sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Jocelyn Gutang. Wow, first time sa nagwas sa atong programa. Sa mga Gutang family, ang Ginoo magapanalangin kanila. Muatras ko atong basahon pagbalik dinhi sa bersikulo 13.
Busa andama ang inyong salabutan pag maugdan kamo ug ibutang gayon sa inyong paglaom diha sa grasya nga gihatag kaninyo sa panahon nga gipadayag ni Kristo Jesus. Ikinahanglan magmaugdan ta, ikinahanglan makasabot ta mga Kristohanon ug unsay kahulugan sa gitawag nga maugdan. Kay kung imo nang sakton diha sa tawhanon, ingon man na bukat man ang maugdang pastor kay pananglitan. Magpasan ka, maingon ka, amoy pagkaugdanga po ning babuya. Di ba bukat? Di ba lahi lang ang pagsabot nimo? Pero ang ipasabot diha sa mensahe sa Dios nga magmaugdang ka, magmaayo ka, magbuutan ka. Kay diha sa imong pagkabuutan, sa imong pagpailog, sa imong pagpakita sa maayong kinaiha. Wow! Grabe ang impact. Dili sila ang mabulahan, kundi ikaw ang nagmabulahan, samtang ikaw nagmaugdang diha sa presensya sa Diyos. Walang labis, walang kulang. Hinumdumi kung ang tao doon na Espiritu sa Ginoo, mapugnanon siya, mapailobon siya, taas siya pasensya, maminaw sa istorya, maminaw siya pulong sa Ginoo, labaw sa tanan, magkinabuhi niya. Mga Exxon, mga follower o listener sa FM Radio, dinhi sa 95.3 sa Dayan sa inyong mga radio. Dili lamang sa FM Radio, kundi Luzon, Visayas at Mindanao, even sa laing mga nasod. Ang Ginoo makapanalangin sa mata ko sa. Ang importante, ikaw o ako makasabot sa mensahe sa Ginoo. Kung ako sa kataw nakasabot sa mensahe sa Ginoo, magmaugdang siya, magkinabuhi siya, sumalat sa Biblia, dili sumalat sa karitunan. Mag-ampo ta mga Exxon. Atong pasalamatan na Ginoo. Ilabi na sa request ni Sister Joan Binigay nga gikan sa Jordan, nga naakaron siya sa Jordan na narpa. Tuoy Sister Joan Binigay ang Ginoo mga pamuhat sa inyong kinabuhi. Doon ay mensahe si Ma'am Lorna Sardon San Juan. Ngayon kong dispensa Ma'am Lorna Sardon San Juan sa ako nga ipa-LBC unta, although ang LBC maiksundo na sa palaon o palisiya kay sama na siya sa hayupan ang sin ang mga utanon maiksundo na man na sa kinabuhi kay siyempre mabuhi man na siya. Mao nga niingon ang taga LBC, sir, paglukat o permit o niya kawa man takabalo kung asa tabulukat o permit. Una nga wala ginako napadala ang mao nga gitawag bulay hangtod karon na ra gyapon dire sa FM Radio sa studio. Ako nang gipotos og plastic. Although si Pastor Gideon mo ari man dire karon umalabot nga sunod nga bulan, giandaman na nako mga laya ka bulay. Amen ba? Ano na si mensahe, I'm watching Samal Davao City. Inyong ubos nga alaga, ubos nga igala, kanunay nagdasig sa matagusa. Wala ta nagpaluya pinaagi sa Biblia, kundi diya sa Biblia, gilig unta, aron ang atong espirituhanon nga bahin, mutubo ni. Kung mutubo gani ang atong espirituhanon nga bahin, ang atong pisikal nga bahin, muli ko ni. Apan kung ang atong espirituhanon nga bahin, maluya, hinundumi ang imong pisikal nga bahin, magkasakit sa na. Mag-ampo ta mga Exxon. Labing kamahanan og mahigugmaon ka nga Diyos Ama. Salamat o Diyos sa imong pagkiguban. Salamat o Diyos sa imong pagbantay. Salamat Amahan ining tagnaa karon, walay hunong ang akong pagpasalamat nga na kanimo. Labaw sa tanan sa pre-request sa kinabuhi ni Sister Joan Binigay nga naa karon sa Jordan. Aduna sa sakit nga TB, Lord.
Ika pa o Diyos ang iyang pisikal nga bahin karon. Gikan sa iyang lapalapa, ngadto gayud sa pinakaalin polo. Ug ako kining gihinginlan in mighty name of Jesus Christ of Nazareth. By the blood of Jesus Christ of Nazareth. By the power of Jesus Christ of Nazareth. All the sickness come out right now in the name of Jesus Christ of Nazareth. Pinaagi sa imong mga labot, Ama. Pinaagi sa imong dugo nga imong giula dito sa cross sa Kalbaryo. Maangkon ang kumpleto nga kayuan sa kinabuhi ni Sister Joan Binigay nga naa karon sa Jordan, Lord. Kung unsa man ang mga medisina nga iyang giting karon, ikaw magapanalangin ini nga mahimo kini instrumento nga makawagtan sa mata ng mga TV nga naa karon gihambin siya ang kinabuhi. Walay imposible nga na kanimo, Ama. Dili man kini mabuhat sa tao, apan mabuhat nimo, Lord Jesus, tungod kay gamhanan ka nga Dios nga way sama kanimo. Salamat, Amahan, ini mga taknaa karon sa tanan nga nagsunod dinhi sa FM radio sa 95.3. Bisan pa man sa tanan o Dios nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, ang Mindanao. Kung nasayo, ikaw o Dios sa tanan nilang mga panginahanglan, ikaw magtagbo sa tanan nilang mga panginahanglan. Dungog himaya nga nalagid kanimo ang tanan, pinagisangalan samahan sa anak sa Dios ug sa Espiritu Santo. Magaingon. Amen. Okay. Atong pasalamatan ang Ginoo sa iyang pagkamayo, ining tagna og dapit sa kahapon na nangihatag atong oras seksyon. Hapit na gyud alas 6. Salamat sa Ginoo sa inyong pagiguban, inyong ubos nga lagad, ug mag-alawa dili lang gyud kumusaan nga maka-live ta. Tungod kay tik sa YouTube kung malunis. Kay balik na sa ang normal nga mo nga duty diya sa eskwela. Tungod kay ang graduation exam unya pag yun sa Hunyo. Muna nga gikan sa DepEd, gikan sa elementarya, hantod sa senior high school, wala na sila klase. Pero kami nga naa sa college, wa pa mahuman ang klase, wa pa gani ni kahuman sa final. Magsugod na sa akong klase para sa final exam. Ingon ni ana ang atong papel, ingon ni ana ang atong trabaho, nagibiyal sa Ginoo sa atong kinabuhi. Kining tanan ako ning gi-enjoy. Uban ang tabang sa Ginoo, kung nasayot ang inyong ubos nga lagan, dili ta niya pasagdan bibiyahan. Ikaw ug ako nga nagmating anon sa mensahe Ginoo, mausab yun ang dagan sa itong kinabuhi sa kalibutan. Ang sikreto ni Ana Igsoon higala, ikinabuhi lamang ang Biblia. Sa ngalan sa labing halangdong na Diyos, o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usab sa atong station manager, Reverend Gideon Candelario, sa ngalan usab sa atong General Station Manager, Reverend Kim Ryan Macasaol. Ani ano sa bang inyong ubos nga lagad, ubos nga higala, ubos nga sulugoon sa Ginoo. Inyong higala o inyong amigo din sa FM Radio sa 95.3 sa dayang sa inyong mga radio. Pastor Sapre Candelario, manamilit sa pag-ingon ang grasya sa Dios o ang pag-iambit sa balang Espiritu Santo, magkauban sa tanang mga balahan. Ikan orasahan atong oras minusin ko mag alas 6, maayong pagpanihapon, maayong pagsikay-sikay alang sa atong tagsa-tagsa ka mga panimalay. God bless everyone. Dalay ko.